Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsugid sa matuod, nadagan sa panghita po. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Martes, Nobyembre 30, katapusan karong adlaw sa Nobyembre tuig 2021. Andres Bonifacio Day, usa ka pista opisyal. Para sa nandan, ako ihatod ganinyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Ako ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamuntarang lokal. Umgutlo sa bako pipila ka mga balita sa inyong mga maong mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot ako sa mga butang nga may labot ang lungsod. Akong basahon ang inyong mga text messages kay parangat nga atong tulong na noon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabacao ug magkinusara ko karon tungod kay ang akong partner doon ay pamati gamay. Konsyal Malukuano Inukadlo Tabar. Ato rin sugdan kini atong tulumanon piragi sa tuang weather report gikan sa Pag-asa Mactan ubang kang weather specialist Jomar Eclarino. Mr. Eclarino, may buntag. Yes, sir. Good morning sa tanan o sa tanan tig paminaw. Kinetong latest weather update karong adlaw. Ang shoreline o kini ang tail end ng frontal system nakaapekto sa may extreme northern zone. Samtang natagi monitor na tropical depression sa gawas na atong Philippine Area of Responsibility na gilayon sa 1,590 kilometers sa may silangan ng Visayas na ay maximum sustained winds na 55 kilometers per hour, gustines na moabot sa 70 kilometers per hour. Kini nagadog sa direksyon sa amihan ng kasadpan sa gipaspason na 15 kilometers per hour. Padayon ta mag-monitor sa latest development kining tropical depression. Ang tibok Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati generally for weather, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan, o kini ma-localize na mga pagpanugdog o kilat. Padayon ta mag-monitor sa ito mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Hinay nga ito na sa kasarangan na hangin masinati sa tibok Visayas, o ang kadagatan malinawan nga ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu 25 to 32 degrees Celsius, nablamin silang kanina alas 5:45 sa buntag, musahalap sa alas 5:20 sa hapon. Ikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST Jomar Eclarino. Salamat. Weather specialist Jomar Eclarino sa imuhang weather report. Ang ato nga mga front pages sa mga pamantalang lokal o national at iparangat kaninyo ang Sunstar Daily, 47 charged for fake swab test results. Sa super balita sa Sunstar, 47 gikiha kay RT-PCR fake. Sa The Freeman, high turnout. Sa Bonnet News sa The Freeman, negosyante gi-ambush. Og sa Philippine Daily Inquirer, Philippines changes mind, stops entry of vax tourists. Sa Philippine Star, alert level 2 remains in NCR until December 15. Og
sa Manila Bulletin, coding in NCR back this week. Og sa Temple, girl assaulted. Maugato ang mga front pages sa mga pamantarang lokal ug national. Mubalik ako karong taw-taw aron sa paghatod kaniyo sa mga balita na nahipos sa tuwang mga sakop sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Sa darating na November 29 hanggang December 1 ay ilulunsad ang Bayanihan Bakunahan o ang National Vaccination Day, ang malawakang bayanihan o pagtutulungan ng National Task Force Against COVID-19, DOH, DILG at ng buong medical community sector na isasagawa sa halos 8,000 vaccination sites sa buong bansa na naglalayong pataasin pa ang bilang ng mga bakunadong Pilipino. 9 million doses in total, 3 million doses per day, 17 regions sa loob ng 3 araw. Sama-sama tayo sa Bayanihan Bakunahan at maging bayani para sa kapwa nating Pilipino. Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy herbal capsule. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Jesus our
Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy o ganiya kining mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Nag-una sa itong mga balita karong buntaga, gidagsa sa mga tao ang nagkalain-laing vaccination sites sa syudad sa Mandaue o Konsolasyon sa unang adlaw sa National Vaccination Days. Ang kasayuran yatod ni Mary Rose Sagarino. Gidagsa sa mga tao ang nagkadaiyang vaccination site sa syudad sa Mandaue sa unang adlaw sa National Vaccination Days. Sa Mandaue City Sports Complex, dugang tents ang gibutang sa gawas ug naabot na usab sa bleacher sa ibabaw ang ganahan mabakunahan. Taas usab ang linya sa gawas sa ilang off-site vaccination drive sa gymnasium sa Barangay Ibabaw Estancia. Wa magtuo ang Vaccine Operation Center sa gidaghanon nga nidagsa sa mga vaccination site sa syudad. Wa mi nag-expect ngayon ani siya daghan kay we're actually expecting mas daghan tomorrow ang sa kay Bonifacio Day man siya, it's a holiday, but most probably the announcements via our FB page and at the same time a national announcement nato ni work yun siya and encourage kita solely for complex, solely for minors man ang ato ang gi-cater. Ang kapulisan sakop sa Bureau of Fire and Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Emergency Operations Center, Contact Tracing Team ang nitabang usab og manage sa vaccination. Si Attorney Julio Cesar Intise, Deputy Chief for Operations sa Emergency Operations Center, nagtuo nga usa sa rason nga na-encourage ang mga tawo nga magpabakuna gumikan sa advantage kung vaccinated. It's more of people being aware na there may be limitations sa ilang movement if they don't get vaccinated, like they can no longer go into malls, they can no longer get into restaurants because it requires a vaccination card. That's why people are flocking, I guess, to get vaccinated, and it's a good thing. Kay lisod ang utok Pinoy gud kung di kasabot usahay ba di kasabot. So in this way na-encourage sila, na-compel, na-encourage sila to be vaccinated so that they can do things without fear of them getting sick and going to the hospital. Okay ra na saka lagi basta di lang gid mo saka ang hospital, and the only way to solve that is this vaccination. December 1, magsugod na daw sila dito nga dili pasud kung way vaccination ID. Mana siya. Lisod ka kung dili ka. Oo, di ko kakumpra wa may panginabuhi. Ang sweldo sa kong bana, minimum ra, kulang na kayo daghan kay kong anak. Ana. Kampante ang Mandaue VOC nga makabot ra nila ilang 22,000 ka individual nga target sud sa tulo ka adlaw. Samtang gidagsa usab ang 5 ka vaccination center sa lungsod sa Konsolasyon. Ang lungsod nag-target makabakuna og 18,000 ka individual sud sa tulo ka adlaw nga vaccination drive. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kasamang kalambuan mga vaccination sites sa syudad sa Lapu-Lapu, gidagsa usab sa mga upunganon kagahapong adlaw kini subay sa pagpahigayon sa syudad sa National Vaccination Day nga gisugdan kagahapong adlaw og mulanat angtod sa adlaw Miyerkules. Ang kasayuran niadto ni Fach Anthony Inso. Gidagsa sa mga upungadon ang mga vaccination sites sa syudad sa Lapu-Lapu subay sa pagpahigayon sa syudad sa National Vaccination Day. Naabdan sa CCTN News Team ang daghang mga tao sa gawas nga bahin sa Hopes Dome nga bilinya aron makasalmot sa maong kalihukan. Matod ni Attorney James Saison, vaccination czar sa syudad, nga ang syudad ang adunay kota nga 9,700 ka mga individual nga nabakunahan kada adlaw sud sa tulo ka adlaw. Nasayran nga una nang gitagaan og 12,600 nga kota ang syudad sa Regional Vaccination Operation Center kun VOC apan kini giminusan human nga mikabat na sa kapin sa 97% sa ilang targeted population ang ilang nabakunahan na. Kaluoy sa Dios no, nagpasalamat gyud tagdako sa suporta sa sa mga upunganon kay nitubagid sila sa panawagan nga mosalmot sa National Vaccination Day. Sa nagprepare tag 17 ka vaccination sites. So far
Kaluoy sa Dios puno yun, no? Sugwak-sugwak ato ang mga tao. Optimistic hinoon si Saison nga ilang makabot ang ilang kota pinaagi na sab sa kooperasyon sa mga barangay, pribadong sektor ug sa tanang upunganon hinoon. Kadtong dili makakabot sa ilang kota nga mga barangay ang isyuhan og shokus order sa Department of Interior ang local government kun DILG aron paesplikahon kung nganong napakya sila sa pagkabot sa ilang kota. Kung nagkikotahan man na to ang mga barangay, ni total siya og mga 12,000 kapin. So ang gibuhat na to, na meeting tas DILG, nagkota ta sa kada barangay based sa ilang vaccination rate o sa ilang eligible population. Now, ang commitment sa DILG, kinsa to mga barangay nga di kaigo sa ilang kota, pa-isyuhan nilang syokos. Lakip sa mga barangay nga dunay ubos nga turnout sa mga tao nga nabakunahan sa syudad sa Lapu-Lapu mao ang basak, gunob og ang mga barangay sa isla sa Olango. Fotch Anthony Inso, CEBU News. Maraming balita, moabot sa 47 ka mga tao ang gikasuhan sa NBI 7 gumikan sa iyong pagpameke sa RT-PCR result. Matud nila, nagigamit kini aron daling makabiyahe silang tagsa-tagsa ka mga padulingan. Ang kasayuran niya to ni Gian Navarro. Giduso na sa National Bureau of Investigation 7 ang kasong atubangon sa 47 ka mga tao kinsang gituhang namiki silang RT-PCR test result aron makabiyahe. Gawas sa mga pribadong tao, pipila sa mga gipangkasuhan ngadto sa prosecutor's office, mga kawani usab sa gobyerno. Matod sa Regional Director nga si Attorney Renan Augustus Oliva, nga midangup kanila ang Chief sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga si Dr. Gerardo Aquino. Mihangyo mismo ang doktor ngadto kanila nga imbestigaran ang pagpamiki sa RT-PCR test result gamit ang ilang mga pangalan ug pirma. Ilabi na usab nga gikumpirmar sa ilang database nga matud pa wala ni paubos og swab test ang naisgutang mga tao. You cannot get it in less than 1 hour. Yeah. Everybody should undergo a swab test. Di ba? Ang uban wala gani kwaig test. Ang uban sa among investigation dihara sa sakyanan. Giprint ra sa sakyanan. So ang katong bearers ana per our investigation dunay knowledge. Gisugdan ang mong investigasyon niadtong buwan sa Hulyo. Apan nadugay kini gumikan kay gitagsa-tagsa nila og pangita ang 48 ka mga tao aron kuhaan ang ilang habig isip bahin sa ilang due process. Ang ika-48 wa na mo malocate kay ang address dili klaro. So 48 names ang na-file na mo, na-imbestigahan na mo 47 names nya gifile na mo kaso before the Cebu City Prosecutor's Office. Kasong kalapasan sa RA 11332 o using of false certificates ang atubangon sa 47 ka mga tao tungod sa maong binuhatan. Mao mihangyo si Attorney Oliva ngadto sa publiko nga likayan gayud ang paggamit sa peking swab test result ilabi na nga nagpadayon ang hulga sa pandemya. Aside from doon na kay you will be facing cases, ang hearing pag yun, adto sa area nga nadakpan ka. In one case, dito sa Davao, dito sila mag-hearing sa Davao. Nga taga Cebu ka, kada hearing, wato kag Davao, pwede nga sula. Gian Navarro, CCTN News. Tuwing balita, empleyado sa Cebu City Hall nga na-assign sa Market Operations Division na nadakpan sa National Bureau of Investigation 7 kay giingong nangilkil sa mga vendors sa carbon public market wa na'y trabaho nga balikan kay ipataktak ni Cebu City Mayor Mike Rama. Sa kasayuran, aniya si Decime Padilla. Gimando na ni Cebu City Mayor Michael Rama nga taktakon sa trabaho ang empleyado sa Market Operations Division nga si Cara Marie Bargamento kinsa nadakpan sa entrapment operation sa National Bureau of Investigation kon NBI 7 nitong Nobyembre 24 human nangilkil sa mga vendor sa carbon public market. Kini mo ay first order of the day ni Mayor Michael Rama ato sa press conference ni ganihang buntag diin matod niya gusto siyang termination letter nga naka-address kang Bargamento tungod sa illegal nga gihimo niini matod pa. So dako kay trabaho unon. Actually, ang city attorney, but thank you for accepting your job. But you have 50 lawyers and you have also the Napolcom chairperson, Attorney Homer Cabral. Attorney Homer Cabral, hindi wala.
Wala pa. Sige. Muna sa ibuhatunon. Si Rama mitataw nga wala na warning nga ihatag alang nitong mga empleyado sa City Hall nga nalambigit sa illegal nga binuhatan. Kay sigun sa mayor, dihang misulod sila sa City Hall, sayod na sila nga kontragyud kayo nini ang korupsyon. Sa pangutana kung muhimo ba silang investigasyon kay basin og duna pay laing mga tawo nga nalambigit sa illegal nga binuhatan, si Rama miingon kini mo ay trabahoon sa Human Resource Department uban sa City Legal Office ug Resident Ombudsman. That will be a job of HR together with legal participated by the Ombudsman of City Hall. Samtang ang karbonhanong alyansa nanawagan sa mahintungdang ahensya sa gobyerno nga apilon sa nagpadayon nga imbestigasyon si Market Administrator Irvin Cabales. Matud pa ang certificate nga nakuha gikan kang Bargamento ug ingong dunay perma sa samtangan nga Market Administrator ug ingong sukad nadakpan si Bargamento, giingong wala na igkita sa publiko si Cabales. Bisan matud pa sa pagatod sa katapusang kapahulayan ni kanhi Mayor Edgardo Labella nitong Biyernes, Nobyembre 26. Dihang gikuhaan siyang habig si Cabales labot sa maong pasangil, mas gipili nini nga dili mo pagawas og komento tungod kay ang kaso na file na sa korte ug ang korte na amo desisyon niini. Samtang nakigalayon na usab si NBI 7 Director Attorney Renan Oliva ngadto sa buhatan ni Mayor Michael Rama alang sa dugang pang mga lakang may labot na sa pasangil sa maong trabahante. Gikumpirmar niini nga nipiyansa si Bargamento og 90,000 pesos ngadto sa buhatan sa Cebu City Prosecutor's Office usa ka adlaw human nadakpan sa entrapment operation. Maong niawhag si Attorney Oliva ngadto sa ubang na biktima ni Bargamento nga mopatim-aw ngadto kanila aron iduso usab ang ilang reklamo. Of course, kaning pagdakop, continuing investigation eh. Dunay mga, if there are other persons involved, which we believe there are, so kuana na itong ebidensya o filean ng kaso. Desime Padilla, CCTV News. Katapusang balita, duha ka habal-habal driver nga gitumbok na high-value individual sa Cebu City Police Office sikop sa bypass operation. Kapin sa duha ka kilo sa gituang Cebu nga mobalor og 13.7 milyones ka pesos ang nasakmit. Tagayunan na niya si Arnold Bustamante. Moabot ngadto sa 13.7 milyones ka pesos ka balor sa illegal nga druga sa nasakmit sa City Drug Enforcement Unit sa Cebu City Police Office sa pagpanguna ni Police Major Jonathan Beethoven Taneo atol sa gilusad nga bypass operation sa alas 11 gabi sa dalan si Padilla Barangay Dulo Fatima sa Dakmen Sugbo. Target sa bypass operation ang 27 anyos nga habal-habal driver. Humamigawas ang iyang pangalan gikan sa usa ka reliable source sa kapulisan sa Dakmen Sugbo nga si Vince Neil Arnaiz alias Baloy nga taga Spolarium Street Barangay Dulo Fatima. Lakip sa nasikop ang iyang kauban sa legal nga negosyo nga si Jesse Caballero alias Pogi nga usab ka habal-habal driver nga taga Barangay Cute sa Surat sa Sugbo. Mato ni Police Colonel Josefino Ligan, hepe sa kapulisan sa Dakmen Sugbo, nga si Arnaiz ano nay amo nga nabilanggo na sa Cebu City Jail nga mausab ang nagsupply kaniya sa illegal nga drugas ug si alias Pogi aga mohatod nini ngadto sa mga street posters. Per information gathered, bodigero na ni siya long time ago. And his accomplice kining si Pugi mo distribute sa mga items. Kung naay mga order like 100 grams, 200 grams, 500 grams, si Pugi mo padagan. And ang source ni Baloy again nasa City Jail. Dili sa nato mahatag ang iyang pangalan kay padayon pa going atong CDU ron sa pag follow up aning nga trabaho. Dugay na nalambigit sa legal nga druga si Baloy o gingong sakop kini sa usa ka drug group nga naglihok dinhi sa Sugbo. Dintibailhan nini ang putos nga Chinese tea bag nga gisudlan sa kinilo nga gituang Cebu kasusama kini sa nakuha nga 8 kilo sa bilabing tuig didto sa barangay Talambang nga gipadagan usab sa usa ka dakong drug personality nga nabilanggo na sa New Bilibid Prison. Ang kanhi amo nini maoy nagpaila-ila niya sa drug personality usab nga naa sa Cebu City Jail nga wala lang una nga liniligan tungod kay napadayon pa ang investigasyon. Gingong makabaligya si Baloy og 4 nga tuna sa 5 kilo sa matag buwan. Din maabot ang iyang supply sa druga sa mga silingang syudad ug lungsod sa lalawigan sa Sugbo. Kung inyo itong makita, itong packaging niya, nga tea bag, the same tea bag nga ato ang nakuha last year pa. Nga nakakuha tag 8 kilos
somewhere in Talamban. So, the same source from the top, but different personalities na on the middle level. Nagpadayon karon ang gihimong investigasyon sa mga sakop sa City Intelligence Unit sa duha ka dinakpan alang nasa pagsusi kung kinsa pa ang ilang gipangsuplayan sa illegal nga drugas. Arnold Bustamante, CCTV News. Bago ito mga balita nga nahipo sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Yung itong nakitaw na bati sa Society 47, din sa CCTN Channel 47 sa Radio DYHP. Dugang mga kasayuran ng pag-isgot-isgot. Para madlawa mga higala, mo ang Andres Bonifacio Day o karong adlaw daghan kayo nga mga kalihukan, exhibit, pagigpulong karong adlaw. Mga nitibong mahait nga hinagiban ug ang pakigpulong sa mga batanon bahin sa mabayanihong buhat atol nining pagsaulog sa ika-158 nga adlaw na tawhan sa nasudnong bayani na si Andres Bonifacio karon, Nobyembre 30. Ang kalihukan gitawag og manggugubot, celebrating Andres Bonifacio Day 158 and the 500 years of Visayan heroism anha sa Palm Grass, the Cebu Heritage Hotel, alas 2:30 sa hapon. Kini mo pakita sa on-site exhibit ug panel discussion kabahin sa mga hinagiban nga gigamit sa mga nitibong manggugubat alang sa kagawasan. Suma sa mga manunuat sa kasaysayan, ang 1898 Cebu Revolutionaries gitawag og manggugubot. Sakto di ay. Ang imbis manggugubat, ang tawag ay natong panahuna sa mga revolusyonaryo manggugubot. Ang Blades Collector o kaliwat sa katipunero, si Randy Salazar sa Camp Red Bushcraft o Survival Guild, pasabot sa nakalinlaing tradisyonal na mahait nga hinagiban sa Visayas, Mindanao ug Luzon. Samtang si Jesus Christopher Salon, Museum in Charge City Museum of Cagayan de Oro, mupambit bahin sa mga tao kaniadto sa Philippine Archipelago ug ang mga impluensya sa tradisyon sa paghimo sa mahait nga mga butang. Si Department of Education Region 7 Regional Director Celestiano Jimenez muhatag og inspirational message sa kasaulugan sa Andres Bonifacio Day ug ang 500 katuig sa Visayan heroism. Ang DepEd 7 mutunod usabog awards sa mga mananaog sa Cebu Island-wide extemporaneous speech contest na giapilan in virtually sa 20 ka mga grade school students na nagrepresentar sa siyam ka mga divisions o 18 ka schools sa Cebu Island. Virtual ni ang ilang contest. Ang extemporaneous speech contest judges mo sila si UP Cebu Communications Senior Lecturer Attorney Ian Manticahon, TV and radio broadcaster Leo Lastimosa, the Heritage Architect ug Kani TV newscaster Melva Rodriguez Hava, ug Cebuano Studies Center Director Dr. Hope Sabanpan Yu. Ang Outside Blades exhibit ablihan karon Nobyembre 30 matapos sa Disyembre 4 pinagi sa Camp Red Bushcraft and Survival Guild, Camp Red. Ang Camp Red muhimo sabog jungle survival workshop sa Disyembre 4 alas 2 sa hapon sa Palm Grass Hotel. Ang kasalugan ubos sa pagpasiyugda sa Palm Grass Hotel uban sa Department of Education Region 7 sa National Historical Commission of the Philippines, National Quincentennial Committee, Camp Red Bushcraft and Survival Guild, Museo Sogbo, Central Visayas Association of Museums, the Yande Heritage Center, ug Suwon 2020.
So mo ka na mga lang magkalihukan karon sa pagsaulog nato sa adlang natawan ni Andres Bonifacio. Okay. Doon ay daghan kayong mga hinabang na ipanghatag ngadto sa mga nasunugan dito sa Mambaling. Ito'y ipadasab ni Isko Moreno, dili ang uling kwarta kung dili gikan tingalis Manila. Kay ipada pa man 10,000 sa pila sa Sinta Kabok, pila to Kabok. Sa Sinta o sa Sintos ba? Samtang ipadali ni Mayor Michael Rama sa City Treasurer's Office ang pagpagawa sa financial assistance alang sa katusan ka mga pamilya nga nasunugan sa ilang mga bahay sa Sitio Lawis, Barangay Mambaling, Dakbayan sa Subo. Si Rama, nimando kang City Treasurer Marie Vey Ivy Reyes sa pag-andam sa 20,000 nga ayuda alang sa mga tag-iya na nasunugan o balay, 10,000 alang sa mga sharer o 5,000 alang sa mga nag-abang lang o border renter. Tulog adlaw sa paghimo sa Lawis field that the government is there. Kailangan ko nung may bawas sila nga ay gobyerno. Sud lang sa tulog adlaw palayag na Rama kinsa naglaom nga sa Disyembre 1 o 2 mahatag na ang ayuda. Gawa sa financial assistance, gusto usab sa mayor nga mahatag na usab ang housing materials nga gilangkuban sa napo kasin ug napo ka plywood sa matag iya sa bahay. Si Portia Basmayor, Pangulo sa Department of Social Welfare and Services, nagkanayon kabase silang uwahing ang lista di abot og 987 ka mga bayang nasunog ug 1,300 ka mga pamilya ang apektado o 4,000 ka mga individual. Kapag ibasabot ni Basmayor na mukunhod pa ang mong gidaghanon sanglit ila pa kining i-double check aron makashasan ug ang makalawat kadturang mga tinuod nga house owner, sharer ug renter. Okay. O kana mga higala ang atong nasayran usab nga hinabang. Samtang kadtong pagpangilkil ba dili kay kadturang usa nga gidakpan ha. Kadungog man tingali mo ni NBI Director Oliva kaganina na doon na pa'y uban na ilang imbestigahon. Kaya tingali doon na pa'y uban nga doon ay kalabutan ni Ana. No? Ang ubang mga kawani ilang imbestigahon. Matod ni Mayor Michael Rama nga iyang ipaimbestigar ang gihimo ni Cara Marie Arcilia Bargamento, Administrative Aid 3 na nadestino sa Market Operation Division nga o unit in charge sa Freedom Park ug Warwick Barracks sa Carbon Market. Dili ultimo, siya in charge, no? Siya in charge good sa units sa Freedom Park ug sa Warwick Barracks. So, Administrative Aid 3 gid ito siya. Si Rama ningon nga ang mga buhatan sa Human Resources Department, City Legal Office ug Resident Ombudsman uy mususi niini ang mayor pagkuhay lang ni tudlo kang Attorney Eugene Orbita para maoy mangulo sa CLO ug Attorney Homer Cabaral isi Resident Ombudsman nga mao lead person kung adunay mga empleyado nga magpabadlong. Ang ilang tingad-an ngano nga wa na mo patin-aw ug wa sa isyu pamahayag si Irwin tingin ni ang head no unya kanang wa gani kuno ambot mo balita nga wa gani kuno moatod sa lubong ni Mayor Labelia. Anyway, ang naira ba siya pirma dito? No? Doon na siya pirma dito. So, mo nang kinahanglan na iyaning tubagon kung sa kini. Kadihang ipangutan naman ko siya. Kaya natago mo ramang wala, di na siya ikitan kayo. Kadihang bro doon na nakapangutanan niya siya. Ano naman ay kaso diya, unya na lang. So, mo ka na mga lang murag. Nagtuo kung naapay daghang maapili ni di rin ni kay kinig usara sa bargamento ng usa. Doon na pa ni uban nga murag naapil diya. Unya, katong sa
sa Mactan Cebu International Airport Authority nagipadakop na sa Department of Justice tungod sa anti-dummy law, kalapasan sa anti-dummy law, kay mga foreigners man sila nga mo'y nagdumala kuno sa atong airport sa Mactan. Ang 15 executives sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation sa manilabot ni GMR Megawide meaning sa carbon na nag-develop. Anyway, only 5 sa airport executives ang korte ang gisugod sa korte to be arrested ang nakapost og piyansa 90,000 bail each sa ilang temporaryong kagawasan base sa records sa Philippine National Police. 5 lang. No, 5 sa napo. Oh no, napo pag yun ang ipangita. Those who have already posted bail are Andrew Harrison, Manuel Louis Ferrer, may lamot pa rin si Carbon, Edgar Saavedra, Oliver Tan, o Jess de la Cruz. Ang ubang accused, si Sredivas, Bomidala, Sripati, Vivek Singhal, Ravi Batnagar, Ravisnankar Sarabo, Michelle Lenani Sudarsihan MD, Kumar Gaurav, Magish Numbar, o Rajesh Madan, ipangita pa at large pa, wapay dakpi. Waman hibaw idayon, kung kining mga foreign executives di pa ba ni Pilipinas, ang Regional Trial Court Branch 68 Judge Ferdinand Culliantes sa Lapu-Lapu City ni order nga dakpon kining maong GMCAC executive nitong November 25. The arrest warrant stemmed from the case the Department of Justice filed against them for allegedly allowing foreigners to manage and operate the Mactan Cebu International Airport. Di biya kay kanara, doon na pa biya gyoy gawas niya ng kanang terminal ay kaya na doon na sila proposal gyud nga sila gyud mo manage airport operation. Amot og na duso ba gito, doon na magani usa ka sakop nila sa board na midili gyud nini gisultian man ko niya nini dili ginini kay kuya una kay murag kana kung ang airport good is a security matter. Yung panamilang ipamanage na nimo og foreigner, mas kuyaw na, nga isang tingalan ng tanahon og balik, no? Ugwa ba na may nayon? Kaya ito, murag doon naman ay mga kalihukan ngayon yana. So muna, sa pagkakaroon mahingala, doon na po ka GMCAC executives na at large, wa pa hidakpi. Okay. Arita sa dugang kasayuran mga higala, arita sa vaccination sa mga bata. Kay ang 12 at 17 ato namang gibakunahan. Pa gino na mahuman pero at least doon na daghang mga nabakunahan. Karon aron gyud nga ato nga mapugnan labi na gyud kining bag-o karon nga variant kining Omicron. Ang gobyerno nagtan-aw na nga ang mga bata nga nag-edad og 5 anyos ngadto sa 11 anyos ila nang bakunahan sugod sa Enero. Tuma sa National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer and Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Muna siya, gingon siya nga ila kong plano is once the new emergency use authorization, an EUA, comes out, immediately ila ko nung sugdan dayon ang pagbakuna sa 5 anyos na 11 anyos. We plan on doing it by first quarter of 2022. So January, we will start and we want to finish that immediately in the first quarter suma
ni Galvez. So muna, ang ilahan na ilang dalion, 5 anyos, nganto sa 11 anyos, sugod sa Enero, kunya, tinaot pa gunong, mahuman kini nila sa first quarter. Bago pa, January, February, March, end of March. Siya usab binutar na those in private sector may proceed with their booster shot administration alongside the government's December 10 target schedule to help achieve the vaccination target. Uy, pwede na diyan. So, pwede naman. No, ang mga private sector na gusto mo bakuna, mo booster shots sila mga empleyado, mahimo nang makasugod. Dungan sa pagsugod sa gobyerno, ang gobyerno magsugod man December 10. Mahimo ko, no? We saw that we cannot discount the big responsibility of the private sector. Even the private sector has given a lot of support in the 3-day vaccination drive. Si Galvez, nagkanayusap ng Philippine government must ramp up its vaccination efforts. Some countries, especially in Europe, are experiencing another surge in COVID-19 cases due to Omicron. Bitaw, nansaka na sa guno ang COVID cases dito sa ubang mga nasod sa Europa tungod nining bagong variant ni Omicron. Ang gobyerno aims to administer 9 million doses during the first round of the national vaccination program starting yesterday until December 1. So, adunay 547,000 ka mga AstraZeneca doses donated by the Polish government niabot nitong Domingo sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3 aboard Emirates Flight TKEE 332 ug mao kini first time nga ang Poland mihatag og libre nga COVID-19 vaccines dinhi sa Pilipinas sukad pagsugod nining pandemic yadtong usang tuig. Ang batch was followed by 3 tranches sa AstraZeneca deliveries gikan sa British government donated pinagi sa COVAX facility. We will give vaccines to different LGUs that will ask for AstraZeneca to be used either for booster, first dose, or second dose. We will provide vaccines. The system is flexible, but most will be reserved in case LGUs run out of supplies. Ang NTF chief Mipebango ng gobyerno is negotiating procurement deals with Pfizer, BioNTech, Moderna, Sinovac, AstraZeneca, Johnson & Johnson o Gamaleya Research Institute aron makapalit og 90 million ka mga COVID-19 vaccine doses. Muna gustong paliton sa atong gobyerno 90 milyones ka doses. Ang Pilipinas so far nakadawat ng 142 milyones 153,340 ka mga jobs sa bakuna. Both procured, both kini nagipalit og donasyon sukad sa Pebrero. As of November 27, 81,017,994 vaccine doses ang tuslok na nationwide, samtang 35,557,409 Filipinos fully vaccinated na or 46.10% of the country's target population of 77.1. Muli target nato aron sa herd immunity 77.1 million. Napatas 46.10. Meanwhile, ang Department of Interior and Local Government Undersecretary of Spokesperson Jonathan Balaya ipahinumdum sa local government units kang vaccination drive dili kini mahimong gamiton sa pamulitika. Kining pabutang-butang tarpaulin sa nyabunahan sa politiko, dili na pwede no sa mga vaccination sites. Okay. Unya, ato sa ipaibaw na
kining double pay karon, double pay kanang mutrabaho karon adlaw sa advisory ang Department of Labor and Employment Condole ipahinumdum sa mga employers na ang Bonifacio Day is a regular holiday. Mauna nga ang mga trabahador na mo report sa trabaho entitled sa extra pay. Under the holiday pay rules, an employee shall be paid 200% sa regular pay for the day, including the cost of living allowance from COLA for the first 8 hours of work. Workers who will opt to enjoy the holiday and not report to work shall be paid the regular daily wage. Wa na'y subra, kada lang ilang karang magdawat matag-adlaw. Adoli nagkanayon na ang mga empleyado nga trabaho in excess sobra sa 8 hours shall be paid at additional 30% of the hourly rate. An employee will report for work on the day that falls on the rest day, on his rest day, on the day that falls, will get an additional 30% on top of the 20% pay. Work in excess of 8 hours during a regular holiday that also falls on the worker's rest day shall be paid an additional 30% on an hourly basis. But Dolly noted that establishments that have closed or ceased operations during the community quarantine are exempted from the payment of holiday pay. Okay. Kaya pa itong kasayuran sa na ang National Privacy Commission, NPC, milusad og investigasyon sa mga telecommunication companies kung mga telcos o payment platforms exercise due diligence and accountability in transacting with data aggregators in relation to text messages offering text jobs and investments schemes. An interagency group has also been created to fight smishing and test spams. In a statement, the NPC yesterday said it ordered telcos, Globe Telecom Incorporated, Smart Communications Incorporated, and Dito Community Corporation to submit documents and information on the data flows and transactions involving data aggregators within 5 days. Okay. Kunya ato ring ipaibaw nga kadtong duha ka gipriso dito sa Senado, i-contempt sa mga senador tungkol sa investigasyon sa Parmali, si Ong, the first name ni Ong, Lincoln Ong o si Mohit Dargani i-transfer na kini dito sa Pasay City Jail. Kaya murag lami-lami raman to sila kay ana sa Senate, ana lang nimo diha i-prisuha sa Senado, lami kaya murag hotel karon adto na dito sa prisuhan yon. Muna na nga ambot o dili ba ni musulti na tinuod. Mubalik ko karong taon-taon mga higala, maning pipila ka pa inundog. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset.
At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Diyos, mubarog kita isip mga Sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot, ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili. Pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa, wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan na pamunuan ito ng mga lider politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin.
Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang, bitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw, paglimugmog og init na tubig. Medyo init na tubig ang imnon. Paracetamol kung may hilanat. Vitamin C, B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga, pag-ubo o kakutas, sud sa 4 ngadto sa 5 ka adlaw. Vitamina C, B-complex, limugmog og init nga tubig, oximeter, paracetamol, oxygen cylinder kung grabe. Gikinahanglan ang daghang tubig, ehersisyo sa pagginhawa, estado nga gikinahanglan ng moadto sa ospital. I-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani og 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming hello sa Maayong Buntag Pinoy. Ani ang kining atuang bulletin gikan sa Department of Health, Central Visayas. Ang ato karon sa Sugbo bag-o nga mga kaso 1, 0 sa Lapu-Lapu, 0 sa Mandaue City, 3 kung 3 sa Bohol, 3 sa Cebu Province, 0 sa Negros Oriental, 0 sa Siquijor. Nice. Sa nangamatay mga higala, 0 sa Cebu City, 0 sa Lapu-Lapu, 0 sa Mandaue City, 3 sa Bohol, 1 sa Cebu Province, 0 sa Negros Oriental, o 0 sa Siquijor. Sa reported recoveries, additional, Cebu City, 7, Lapu-Lapu City, 0, Mandaue City, 2, Bohol, 16. Sa Cebu Province, 0. Negros Oriental, 0. O Siquijor, 0. So ang active cases karon stand at 79 for Cebu City, 28 sa Lapu-Lapu City, 31 sa Mandaue City, 97 sa Bohol, 330 sa Cebu Province, 2,194 sa Negros Oriental ug 183 sa Siquijor. Okay. O ka na mga higala mo rin. Yun na ito, arang-arang na lang. Pero bantay mo pagayo ha, kay diyaning Omicron, kusugra ba kung kain ni malakod. So ampo, bantay, kinangalan. Ari kita sa politika, kining DI survey mga higala sa RP Mission and Development Foundation Incorporated Presidential Survey niadtong Nobyembre 16 ngadto sa 24 bag-og kani no 24 Nobyembre 16 to 24. Bongbong Marcos 23.94%. Isko Moreno, number 2, 21.75%. Number 3, Manny Pacquiao, 15.94%. Number 4, Lenny Robredo, 15.10%. Number 5, Bongo, 14.25%. Number 6, Ping Lacson, 6.35%. Number 7, Ernie Abella, 0.10%. Og kining ilahang refused answer or don't know, 2.56%. So kining murag mas katuhuan ninyo nani kaysa katong publikos nga moabot og 60% ng kabungbong, yung second 17%. Kini murag puparihan ni sa SWS o sa Pulse Asia. Bongbong is 23.94%. Number 1. Isko Moreno, number 2, is 21.75%.
So only 2% kapin. As a matter of fact, kung panalitag mo manibutang dire ug pananglitan ang ilang margin of error is plus minus 3%. So murag tabla ni sila Bongbong ug si Isko. Unya magsunod ni si Manny Pacquiao at mga something like 18%, almost 19. Tumo ka na, number 1, Bongbong, number 2, Isko Moreno, number 3, Manny Pacquiao, number 4, Lenny Robredo, number 5, Bongo, number 6, Ping Lacson, number 7, Ernie Abella. Na may gusto may balik, okay. Bongbong, 23.94%, number 2, Isko Moreno, 21.75%, number 3, Manny Pacquiao, 15.94%, number 4, Lenny Robredo, 15.10%, number 5, Bongo, 14.25%, number 6, si Ping Lacson, 6.35%, number 7 is Ernie Abella, 0.10%. O kana mga higala, November 16 to 24 nga survey sa RP Mission and Development Foundation Incorporated. Ara kita sa uban nga ilisgutan sa politika sa mga kandidato, kini si George Cambosos. Midaog kini mga higala, taga-Australia ni siya. Midaog ni siya kay ang iyang kontra si heavily favored niyang kontra si Chofimo Lopez. Split decision, silang bloody and bruising 12-round war, o nahimo siyang unified world lightweight champion itong Domingo sa Hulu Theater, Madison Square Garden sa New York. Kini George Cambosos. So, aside from stretching his perfect record, 20-0, wa pa siya pildi, 20 kadaog, with 10 KOs, kining 28 anyos na si Cambosos, we claim sa WBA, IBF ug WBO 135-pound belts. Ang Filipino sports hero Manny Pacquiao was among the first to congratulate Cambosos moments after the latter monumental triumph. Si Cambosos was once Manny Pacquiao's chief sparring partner. Hindi siya may pirming sparring partner kanatong Manny Pacquiao, where they shared hundreds of no-holds-barred rounds. O na bang higala niya, nagisgot man tagkuan kanang sport at ako lang sa racing it, no? Daghan sa kayong naghuwat niyang PBA Commissioner's Cup, PBA Governor's Cup, magsugod karong Disyembre 8. Sumapa ni PBA Commissioner Willie Marshall. Disyembre 8 kini pagasugdan ang Interagency Task Force, mihatag na sa PBA ug approval to go ahead with the Governor's Cup. This leaves the league to work with the LGUs ready to host the PBA games with the presence of fans. Una, mga higala, Disyembre 8, mag-istorya siya sa LGU sa Pasay City karong Disyembre 1. Gusto sila na nahimuon sa Pasay City. So in the meantime, ang PBA will continue to miss the cheers of the fans kung ang Governor's Cup fires off on December 8. Ang first two scheduled games, meaning import-laced conference, will be played at the Inaris Arena sa Pasig City by fans, but fans will not be allowed entry. Why makatanaw sa sud? No? Ang Smart Araneta Coliseum sa Quezon City, ang MOA Arena sa Pasay City, ang Inaris Sports Center sa Antipolo, Inaris Sports Arena sa Pasay City, o Phil Oil Flying Arena sa San Juan, i-consider as venues for the Governor's Cup. Okay. Hari kita sa uban nga kasayuran may tungod sa politika
tumapa ni Leni Robredo nga kining umabot ng eleksyon. Chance kini sa mga Pilipino nga mahimong bag-o kining atong pamulitika. Diin ang mga ordinaryo nga mga tao mahimo nang mapili for public office. Robredo hopes to see a change in the political environment of the country. Mura manag ano eh. Hoping against hope. Imposible siya, no? Pero anong dili ko tingali? Gusto niya nga kanang ordinaryong mga tao makadaga na sa politika niya mapili. Well, tingali, there's ubus-ubus lang mga barangay konsyal o diri ba kainon sa ining kanang municipal councilor. Pero kari nakastas, bisa kari nakadiri sa kongresista, senador, labi na yun, presidente kag vice-presidente. Pa niya ni Robredo, I hope to see a change in the political environment in the country. Our politics has become exclusive for the managed and prominent names, ni Robredo. Covenant vision of our Robredo presidency with the alliance of labor leaders for Leni Robredo. Layo na tinood, Madam. The 2022 elections are important, especially now that the big political families have joined forces. Asa ka, sila si Bongbong. Puros mga presidente. Bongbong Marcos, anak ni Presidente Marcos. Sara Duterte, anak ni Digong Duterte. Naadiha ang presidente gid kaniadto Gloria Macapagal Arroyo. Unya naa pa diyang partido ng Masang Pilipino ni Erap Estrada. Puros mga presidente ang karon upat kabok ang naghiusa aron pagduso kang Bongbong Marcos o kang Inday Sara. Kunya mubalik ka sa karang mga wailhe. Layo ra kay na mo. Karon sa pa ka na may tabo, Madam Vice President. Kay importante kuno kini karon, especially now that the big political families have joined forces. This is our opportunity to hit the reset button. That if we defeat them, we can begin a different kind of politics where everyone will have a chance. Motingal nga. Ari mo butar na ko, kaya binaryo kong tao. Kaya kung galing mo daog ko, murag sinugdana na ni nga mapildi na nato kaya mga gamhanan o mga adunahan. Kaya na ganayon, na pag-appeal ni labor leader Sani Matulas ang senatorial slate, symbolism ni na siya and team are serious in studying the change in politics. Maybe Attorney Sani will have difficulty because we're still in the old politics. But since this already turning into a people's movement, everything is possible. Our strength lies in the hands. I hope you don't lose hope because this is one chance that we can start change. Not immediately, but in order to reach our goals. Each step is precious ni Robredo in mostly Filipino. Wa man gani mulusot ng balaod nun to implement sa anti-dynasty law. Gidili na sa itong konstitusyon but kinahanglan na og implementing rules. Kinahanglan na balaod kamoy mo tuman ini na ang mga kadugo nga dili makadagan. Wa gani na mulusot. Agbay ra na. Wa gid mulusot. Kana gani wa man kana pang wail mo'y pilion. Well, of course, I would be very happy if may tabo na that, we're dreaming. In this country, you're dreaming. Not even in the United States of America, if you're nobody, you will win an election. Tama dinagko. Maybe, former Senator Bongbong Marcos and Davao City Mayor
Duterte Carpio have joined forces for the 2022 election. The opposition and Bayan Muna representative Carlos Arati said it is necessary for all democratic non-administration candidates and forces to unite against the potential dictatorial Marcos Duterte regime. Paano mo? You cannot. Because this is the democracy. You know, they will be elected in a fair election. Supposed to be. So, sabihin mo, ni mong pananglitan, eleksyon, mga tao mo pili nila. By all means, I don't know what means, mapili sila. Maybe by, but if people will really elect them, especially in elections is kadang katuhuan ng eleksyon. That's the decision of the people. That's the decision of the electorates. That's the will of the majority. O diba ibo na na? Well, di man majority, kundi plurality. Basta ang labaw, may budaw. Saan man ni mong maugin na? Di naman ang nimo, istorya, mga pilion at mga public. Public ka na ito. Pero karon doon na siya penguaan. Ano kung taong pilion, mga tao nga public ka na ito, yung public pa karon. Kanang gubaon pagbahay, yung lansang presidente. So, kanang public ka na ito, pero karon mansyon ang bahay. No? Parang Manny Pacquiao. Public ka na ito. Cardboard lang mo yung bahay dahil tapos daan. Bahay, anaras daan matog. Pero karon tunay sila tulo ka bahay ba sa Amerika o duha na ba? Duha. In America, Pilas Beverly Hills in America, it's worth billions of pesos or hundreds of millions of pesos. The Forbes Park, worth 2 billion kapin, niyang bahay. And then in other parts of Manila, and dito sa Mindanao, dito sa Boracay, so on and so forth. But of course, pinangitaan na niya, sininguhaan na niya, kana tingaling niya na publika niya naninguha ka, pero kanang publika, ordinaryo lagi pong ng tao niya, lansar-lansar kas politika, kalimti na lang. Ay ginto, Madam Vice President. Di gina mahitabo. Ano tao na pakitabo niya na. Harita sa kining disqualification case ni Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos nagahapon ka na yun, na ang Commission on Election hindi kinahanglan nga mo dismiss kung diadayon sa petition sa pagkansilar siyang Certificate of Candidacy tungod kay siya qualified na mudagan pagka-presidente. Sa iyang pamahayag si Marcos, pinagi siyang legal counsel Estelito Mendoza, nagkanayon, nga this was their position in a 5-page answer. Kaya lagi sumiter nga ito sa COMELEC. Aside from their request for outright dismissal of the petition against Marcos, ilaw sa bihangyo for the petition to be discussed in face-to-face argument and not through virtual or video conferencing. The case stemmed from the petition filed by a group led by Father Christian Buenafe, who claimed that si Marcos could not run for public office because he was convicted by the Quezon City Court for multiple failure to file income tax returns from 1992 to 1985. Si Amilalis na ang conviction perpetually disqualified him. Ang iyang conviction, dili na kuno maoy magpuhong kaniya sa pagdagan sa bisan unsa na pwesto sa gobyerno, bisan gani og barangay konsehal. Because of that involves moral turpitude.
Parang kampo ni Marcos may counter nga ang petition is bereft of any specific allegation of a material representation required under Section 74 of the Omnibus Election Code. It is relevant and the Commission can take judicial notice that respondent had previously been elected to several elective positions in the government, specifically inter alia provincial governor of Ilocos Norte, member of the House of Representatives, and member of the Philippine Senate. Tumapa ni Attorney Estelito Mendoza, kadaghan naman ni napili si Bongbong Marcos, pili ni gobernador, man ito napili siya kongresista, napili siya senador, nilansar siya vice presidente o ayun siya daw. Taking into account the qualifications sa nakalain elected positions na napili siya si Bongbong, hold and occupied as enumerated. Siya na ganayon, it is of judicial notice that of a president under Section 2, Article 7 of the Constitution, and consequently there can be no violation. There can be no violation of Section 78 in relation to Section 74 of the Omnibus Election Code, upon which petition, such as the one now before the Commission. Mendoza now become said the former senator did not commit a crime involving moral turpitude. Sama na nimo. Muna kang kwan. Wa man ko moral turpitude. Ang crime committed by Marcos does not involve moral turpitude. What is clear and certainly beyond dispute is that the Court of Appeals decision does not, and no inference can be made from his decision that Marcos, BBM, Bongbong Marcos, in this case has been found by the Court of Appeals of committing a crime involving moral turpitude. Suma ni Mendoza. Una, tao mo na ninyo. No, mo na isulti sa kwan. Mo na isulti niya. Iba naman ka. Ligon ba kaya na sa Mendoza? Tanaw na tugod si tubag anak sa kwan. Sa abot kining iyang gitubag sa kwan pa maghapon eh. Sa Commission on Elections kwan pa ba ni? Ikaduha pa maghapon. Anyway, daghan mo kaya ni? Daghan kaya ni mga higala og kwan. Daghan kaya ni siya og kining mga kaso ba? Kaya naamag uban pa, ni file ganing. Nagin ni file diha. Nausat sa Tiburcio Marcos. Ingon siya nga kanang fake kuno na si Bongbong Marcos. Di kuno na tinuod ga Bongbong Marcos. Kaya tinuod ga Bongbong Marcos, namatay na kuno. Kaya nakikita ko nung away sa abroad sa diyang eskwela nito, yung gidunggab patay. Dugay naman na hinoon na dungog yun na. Kunya iyang ipakita ang litrato sa gamay pa si Marcos, litrato ni Marcos gamay pa, ug karong bagong litrato, o katong litrato nga before namatay, na tangkag tong Marcos, ka Bongbong Marcos na tinuod kuno, tangkag ng gisab tinuod, dunggan. Kunya, ang kinis Bongbong, flat ay dunggan. Muna, usana sa mga gifile nga kaso against Marcos nga piki ko na si Bongbong Marcos muna di na angay nga palansaron. Kunya sama na ni mo nga hasta sinultihan priya mag-sinultihan siya amahan. Pero mingon sa ni, bitaw. Kaya dugay man. Pag-adapt niya, gamay pa man, di na nakartun og sinultihan sa amahan. Ay, adto na, dili sa na anak sa kamilik lalisa. Adto na sa korte niya. Naman naman tayo mga DNA karon. Iba naman nag-anak pagkagdili. Daghan kayo na mga kaso, mga higala. Dunay, basta lain-lain mga ng kaso. Ambot pila ni ka grupo ang pasakag kaso. Tulo o pat pa ni ka grupo.
na ni pasak ang kaso na disqualification against Bongbong Marcos, doon na di ay kanang kinahanglan nga balibara ng iyang COC and so on and so forth. But, it's really up to the COMELEC kung sao na. Pero para kanako, Dok, kung ako'y pasdiyo, no? Why dapig-dapig? Mas maayo nga ipadayo ng eleksyon. Kaya kung galing imo ng suspensyon, imo nang i-disqualify, gubot na sa gayo, nagsige na sa rally-rally ng Pilipinas sa mga supporters ni Bongbong Marcos. Ipadayo ng eleksyon. Tanahon tag magadaog, kung mapildi, at least hilom ang mga supporters ni Marcos. Kung mudaog, daog sila sa alma. Muna, para di panahon mga galat, ito pusong ganito pagparaguban pinagi sa pabaon ni Tatay Dodong Limchua, Mulong ug Kinpuli. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Ang kakugi mo'y hagdanan sa tao nga muhatod kaniya ngadto sa kalampusan. Ang dili makamaw mo sakripisyo, ang dili gustong maghago, way padulngan. Diha ra gayud kutob kita. Way pagasinso. Way mayong kaugmaon ang imong mapabot. May mga tao nga ingon ini ang batasan, usikan ang mga kahigayunan nga mulabay labang. Daghan og pasangil. Kung ngano nga dili sila muatubang sa mga hagit sa ilang kinabuhi. Gani, dunay panultihon sa pinulungan nga English nga nag-ingon, he who excuses himself, accuses himself. Busa, dili gayud maayo nga sa bisan unsang kahigayunan, ikaw mo balibad. Labi na gayud kun ang maong kahigayunan gikan gayud sa Ginoo. Kung ikaw gitawag sa Ginoo, ayaw na paggamit og daghang pasangil sanong sa mga tawag niya. Kay sa Hebreo 3:15 nagingon, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw patig-aha ang inyong kasing-kasing sama sa inyong pagsukol kaniya. Angay mong masayran nga ang matagtawag sa Ginoo nagdala og mga panalangin. Kung gitawag ka sa Ginoo sa pag-alagad kaniya, ayaw pag pinariha sa uban nga moingon nga dili pag ako andam kay samara sa imong gibalibaran ang iyang grasya o mga panalangin. Sa panultihon 14:23 nagingon, pagbuhat og maangkon mo ang hamugawing kinabuhi apan paglingkod lang og magpunay og tabi og malaot kagayon. Mao kini ang pulong nga gihatag og giya sa atong Ginoo alang kanato. Mag-ampo kita sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Lang itong amahan, nasayod kami nga ikaw dunay calling sa tagsak kanamo. Ug tinguha namong mutubag sa maong tawag kay kini nagdalaman og mga panalangin. Apan usahay ang kahadlok mahimong babag sa mong pagsanong kanimo kay dili kami takos nga moalagad kanimo. Busa ibubo kanamo ang imong grasya aron mahitsas kami ug mahimo ang imong mga sugo dinhi alang kanamo ug kami mag-alagad kanimo. Amen. Ngan saman sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Ulog kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo nagtapos ng ating tulungan doon. Mga pasalamat sa COI, sa Philippine Airlines, ni Archbishop Jose Palma, at Nanay Diana Limchua, Tatay Dodong Limchua, News Manager Dennis Tabar, kang sa POC, si Robert, si Inday, si Joan, Michael, Rodel, Raymond, Bruce, ug Ferdy. Saka ni Kusyal Malukwano Inukando Tabar,
Ako si Manny de los Santos sa Bacal. Hagdurugma po kong God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayan nga nagsulid sa matuod kadagan sa Kay natao alang kanatong usa ka bata, gihatag kanatong usa ka anak lalaki. Ug siya ang nagmando sa tanan ug nganlan siya maalamong magtatambak. Diyos nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Isaias 9:6. Ang mensahe sa simbahan karong panahona, nagsangyaw pinagi nini, may bata nga natawo. Ang pagkatao sa usa ka bata mo'y tinugdan sa paglaom. Ang bata nga natawo kag Maria didto sa Bethlehem, mo'ng bata maghihatag sa Ginoo kanato. Maglipay kita, magsadya kita, kay natawo na ang manunubos. Kay miyabot siya alang sa tanang katawan. Bisan pa man sa mga hulga o mga pagsulay, may bidlisyo sa paglawom nga itong makita. Ako ang inyong Tatay Dudong, uban sa akong banay sa CEBU Community ug sa CCTN ug CEBU Family. Ako mingon, Merry Christmas and a prosperous and Happy New Year. Shalom. Karong Pasko na ako'y dala. Unta, karong Pasko na ako'y bagong bike. Unta, karong Pasko na ako'y bagong duwaan. Yay! Unta, karong Pasko ay mawagtang ang COVID-19 ug makagawas na may tanan. Unta, karong Pasko maayo tong lawas ug malipay tang tanan. Unta, na ako'y duwaan karong Pasko. Unta, the Merry Christmas. Papa's on the bike and gift to me. Unta karong Pasko ang atong mga pamilya hatagan og maayong panglawas. Unta karong Pasko ha, ipagawas nato ang tinud-anay nga pagminahalay. Unta karong Pasko hatagan tag maayong panglawas ug mabalik na ang atong kasadya. Unta karong Pasko ha, maapsay ang atong kinabuhi. Unta karong Pasko makabot na nato ang genuine happiness. Unta manormal na ang tanan para maka-travel na pod og balik. Unta karong Pasko makabot sa tanan ang ilang gitinguha sa ilahang kinabuhi. Kalipay o kaangayan para sa tanan. Unta karong Pasko mawala na ang COVID sa kalibutan ug sa ulog unta ang Pasko nga puno sa kagawasan ug kalipay. Unta karong Pasko mapuno kita sa espiritu sa pagminahalay ug pinasayloay sa usag-usa. Unta ni Pasko ha, mawala na mga problema sa kalibutan. Unta karong Pasko, hingpit nang masulban ang problema sa COVID. Unta masaulog namo ang Pasko nga kumplito nga akong pamilya. Unta, sa umabot nga Pasko, magmalipayon ang tanang katawhan ilabi na akong pamilya ug ang tanang pamilya sa tibuok kalibutan. Unta karong Pasko magmalipayon tang tanan ug makakuha na ko license. Unta karong Pasko maayo na ang among balay. Unta karong Pasko wa nay COVID aron mas nindot ang atong pag-celebrate with our families and friends kay murag almost 2 years na ta nga daghang restrictions, daghang dili pwede. So I hope and pray that this will be a better Christmas for all of us. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Usa ka